pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Happy Saturday. Happy weekend, no? Sa matag usa, blessed Saturday, blessed weekend sa matag usa nga misalig dituo sa atong buhing Dios. Sa ato nga panag-uban, ining ato nga programang pulong mo kinabuhi ko, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ako kamong gihangyo sa hatag sa hunahuna, kasing-kasing sa ato ang tibok na tong pagkatao, ato ning iduol sa atong buhi nga Dios. Magkampo kita. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nagatiman ka namo, nagproteksyon, nalipod, nagbantay sa matag usa. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig kanimo, sa pagpasidungog kanimo. Labas sa tanan amahan sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa panalangin nga imong gihatag kanamo, sa mayong panglawas, sa kusog nga kanunay nimo o Dios nga gihatag sa matag usa nga misalig kanimo o Dios. Sa mo karon nga panag-uban, iblis na usab kami sa imong mga pulong, iblis na usab kami sa imong mga mensahe. Amahan Dios nga makagagahong. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalipod o pagpanalangin kanamo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you God sa imong pagpanalangin usab sa mong kinabuhi. Sa tanan nga mingtuo, midangop, misalig kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin. Mga pagdaig among gihala diha kanimo, kay alang lamang kanimo ang kadungganan. Himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag usa sa ato ang panag-uban karon. Good morning, good morning, good morning, good morning. May buntag, may buntag, may buntag. Ako na tuo nga ang Dios nagpanalangin og nag-uban kaninyo diha. Ako kamong gihangyo mga kaigsuonan sa ato karon nga panag-uban sa pag-share sa ato ang programa. Diin maghisgot nig mga ilanan sa mga sakop sa Harianong Pari og mga tao sa Biblia nga sakop kinsa man ang mga tao nga nasa Biblia nga nagpakita nga sakop sa Harianong mga pare. Katong dunay mga Facebook account, hala, share na ta mga kaigsuonan. Kay sa atong pag-share mga igsoon, pag-share, pagpasa sa ato ang programa ngadto sa ato mga kailag, labi na sa atong pamilya, nakit-ani sa Dios. Ingna imong nga pamilya, imong nga tapad diha katong nagmata na. Blessed morning, blessed Saturday. Manay batasanon mga kaigsuonan sa mga Kristohanon, aron ikaw ug ako panalanginan sa makagagahom. Okay. Nakashare na ba ang tanan? Nakapasa na ba ang tanan sa inyong mga kailag higala? Samtang nakiguban ko ninyo mga kaigsuonan, ako pong i-share ang ato ang programa ngadto sa ato ang uban pang mga account.
Nihayaw ninyo kalimtoy mga kaigsuonan ang pagdeklarar gyud panalangin ngadto sa inyong pamilya. Diha sa inyong bana, sa inyong asawa, sa inyong mga anak o ang mga anak ngadto sa inyong mga ginikanan. Ideklarar ang panalangin. Sa atong pagdeklara mga kaigsuonan, kita gayud panalanginan samahan nga atong gialagaran. O pahinomdom day mga kaigsuonan, alang ni adto nga mga musayo og mata, ayaw gyud mo kalimot sa pag-inom og ininit nga tubig ay makatabang gyud na sa atong lawas. Musayo sa kalipay, magsadya ta kanunay, mudaig nga tinuray. Ako gyud ang gibatasan mga kaigsuonan sa matag mata nako. Dili lamang ang pag-ampo og pagpasalamat sa Dios, kundili usab mga igsuon pag-inom og ininit. Ato na gyud natugkad diha sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Nga diin nagtudlo siya sa iyang mga tinun-an. Ihag yun kining gitudloan pinaagi sa pagdumala o pagpangulo nilang tanan. Iyang gidala ngadto sa dapit nga diin siya magampo. Iya gitudloan ang iyang mga tinun-an o giingnan hala diri ra mo dapita kay magampo amo adto kus unahan kay magampo. Sa dihang gibalikan ni Hesus ang iyang mga tinun-an kung nintuman ba sa iyang sugo nga magampo mga kaigsuonan. Hoy, naunsa ba nga haimay nagampo mga igsoon nga tulog man. Niya matod pa sa Biblia mga igsoon nga ato yung nabasa. Nga tulog man sila mga igsoon pagbalik giingnan ni Hesus nga oy nganong natulog man mo. Di mo katukaw og usara ka takna. Usa ka takna mga kaigsoon usa na ka oras. Ala pagampo mo bakon. La pagampo bakon. Kay mo ato kus unahan magampo bagbalik. Makapila ni Hesus baliki ang iyang mga tinunan tulog gyapon. Niya gipakita ni Hesus mga kaigsuonan ang hinungdan anong dili sila kaampo tungod kay matod pa ni Hesus andam ang espiritu apan luya man ang lawas. Aw nang atimanon po nato kining atong lawas nga atong gipuy-an sa atong kalag nga mao atong kinabuhi nga mao kita. Maabot yun ang panahon mga kaigsuonan kining atong lawas ato rambiyaan og ang atong kalag espiritu sa Dios kini matubang. Pero mientras nagkuyog pa ning tulo nga matod pa sa Dios mga kaigsuonan sa sulat ni Pedro sa unang Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23 mga igsuon nga matod pa kining ato ang tibok pagkatao nga naay kalag dunay espiritu kalag ug lawas kinahanglan walay makit-ang salawayon sa atong Ginoo. Ang Dios mutan-aw nga wa ni wala salawayon mga igsuon. Mao na nga gipakita nga kining atong pagkatao do na gyud tulo ka grupo. Grupos espiritu. Dili ingong grupo di ay. Kanang matawag nato nga bahin sa espiritu. Kay mo itang grupo sa espiritu gana po nimo espiritu di. Kining ato ang tibok pagkatao giumol ni tulo ka bahin. Dili tulo ka grupo mga igsoon tulo ka bahin. Klaro na gyud tulo ka bahin. Bahin sa espiritu ug bahin sa kalag ug bahin sa lawas. Ug kinahanglan nga kini walay makit-ang salawayon. Ug ang makatabang niini ang pulong sa Dios nga atong gilagaran nga gibilin diha sa balaang kasulatan. Og ako mga igsoon humanaman ko og pasa. Human akong share sa ato ang programa. Ato nako sa pagpangumusta sa ato mga kailag higala, mga kaigsuonan diha kang Kristo og mga kaigsuonan diha sa pagtuo. Parag maura man na Pastor Gideon, mga kaigsuonan kang Kristo og mga Kristoano kaigsuonan sa pagtuo. Maura gyud na mga igsoon, maura gyud na.
May buntag mayong pagpaminaw, mayong pagpamukaw sa atong mga kaigsuonan diha sa Sitio Tubod. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ala, pagmata, pag-ampo o mag-init og tubig para makainom. Para ang lawas lagsik. Ayaw gud mo kalimot mga kaigsuonan ha. Sa pag-inom og init tubig, kanang dili ra makapasok sa dila o kana rang makainit sa tiyan. May buntag mayong pagpaminaw o good morning, blessed Saturday sa ato mga kisunan nga nagpuyo na sitio Ampag, Sitio Linaw o diha Sitio Kalatagan o sitio diri sa Kalugtugan. Maayo nga pagpaminaw ni Serapion Quintinita. Maayo nga buntag nimo diha nong og maayong pagpaminaw. Brother Moses Cardite, good morning, Brad. O ni Brad Pedro Arzola, good morning. Og sa ato mga kaigsuonan nga nanukad diri sa ato ang nanukad sa nagalaing mga lugar dapit ilabi na nanukad sa nagalaing mga kanasuran, good morning. Kawalang sa ato mga kaigsuonan nga naa sa UAC. Wala ko sa kaharong orasaha dito na mag-greet lang tag mga ato mga kaigsuonan good morning o good afternoon o good evening o maayong hapon ninyo diha. Maayong pagpaminaw, maayong pagtumbaya ni Sir Nami Villa Ispin Sotomayor. Blessed morning Pastor Gideon Candelario. Thank you watching from Giholngan. Day may buntag ninyo diha day atong mga kaigsuonan nga mga matudpas uban mga guwapita og mga kugihan. Ipangumusta ko ni Pastor Jomar. Ari unya mo day ha ato ang Thanksgiving, atong anniversary sa atong programa og sa simbahan og sa atong FM station. Ariya mo ha. Unya ipahibalo sa inyong papa si Pastor Jomar nga naaming meeting after sa ato ang Thanksgiving pagkaugma pagkapit sa 8 dunay meeting tanang kapastoran. Unya mintras nagmeeting ang mga kapastoran doon na po ko'y giabangan nga swimming pool. Bisa kinsa basta kay masulod ra kita swimming pool, dako man sad ng swimming pool nga akong giabangan human sa atong Thanksgiving anniversary. Unya krusada pagkagabi pagkaugma mga ligo mog swimming pool. Unya kung kinsa tong moari hala pagdala ra mog ilisan para di mo dili mo matud pa, dili nya mo maibog, unya matud pa di nya mo maglaway. Pagdala mo og kanang ilisan gyud kay basig tabla unya mo panghulam diri. Wala ra ba po may kaayo kaandam pa ana. Hala pagdala ra mo og ilisan pang swimming pool kay human sa ato ang Thanksgiving pagkagabi krusada pagkaugma magmeeting ang mga leaders ug ang mga pastor. Kung bitingo nga ng mga pastor mga kaigsuonan para dili mauyog, dili matarog, magpabiling mubarog diha sa pagpangalagad sa Dios pinagis mga pulong sa Ginoo. Mayong buntag ni Sister Vivian, may buntag blessed morning ni Morina Daitol from Thailand. Good morning ni Sister Morina Daitol og ni Angelo Sasa Hinelaso. May buntag ni Diana Biritilin og maayo nga buntag nga matud pa karon pa ko nahuman paminaw sa alas 3 ko na minaw karon pa ko nahuman. Oy salamat kaayo. Kumusta Sister Vivian? Si Rosanne Pisan Gulo og si Mighty maayong buntag. Si Rosanne Pisan Gulo matud pa hello pastor maayong nga buntag. Kumusta pastor? Oy okay ra gyud kaayo ko dire. Bag-o pa gyud mi nahuman sa trabaho pastor alas 12 na sa buntag kapin diri sa Qatar. Kay magsugod naman og mapuhon ang Ramadan. Mao ba? God bless pastor og sa mga kaigsuonan nga naminaw karong kabuntagon.
tagaan mo sa Ginoo kusog rusan pisan kay kabalo ko nga kanang pagramadan diha lisod og bugat og kapoy gyud diha kay wala kayo'y tarong pahuway. Muna nga ang Dios mag-bless, magahatag kaninyo og kusog in the name of Jesus, in the name of Jesus. May butang ni Malin Bayang. Good morning, Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios ning sayo sa kabutagon. Si Sir Vilinario Florentino may buntag og maayong buntag ni may butag Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios natong tanan gikan ni Sister Maite. Og si Inday Dorlin in Cabotinsay. Good morning. Si Crisanta Antazano Anos may buntag. Si Wilma Cruspero. Good morning, good morning, good morning, good morning. Matod pa ni Sister Wilma. Praise the Lord, glory to God. Good morning, Pastor Gideon. Salamat kay makabati na po mi sa ipadayag sa Ginoo nga mga pulong dinha nimo, Pastor Gideon. God bless og sa tibok nimong pamilya. May buntag mayo nga pagpaminaw ni Daniel Alburo aton. Good morning, Pastor, from Samar kauban mga katauhan na minaw kanimo, Pastor, gikan diri sa Eastern Samar. Good morning, good morning, good morning, good morning. Maayong pagpamukaw o blessed Saturday, blessed week-in kaninyong tanang mga taga-Samar. Ato mga kigsunan diha sa Eastern Samar, makugihon nga naminaw. Si Nazaria Paganan, maayong abutag, Pastor, uban sa imong pamilya. O si Miki Pelmico. Kumusta man ka, Miki? Pilmico. Kining Pilmico mga kigsunan, ilado kaayo ni. Ayong nga buntag, maayong pagpaminaw ni Ricky Estravela. Bless morning, Pastor. Sa tanan, Pastor, ako pasalamat sa atong Ginoo kay kon wala ang Ginoo wala gid sing mahimo ikasaranga aton kabuhi. Ginoo man lang aton nga gisaligan. Amen. Sige, Brother Rico, salamat kayo sa imuhang pagtagad usab sa to programa. Good morning, mayong pagpaminaw ni Alina Alisda Tabay, Kuamag Ispolgar. Hello, Pastor, mayong buntag sa tanang mga kaigsunan diha kay Kristo. Kumusta ka, Pastor, og imong pamilya? God bless, Pastor, og imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kay sa pagpamusta. Okay ra gyud, medyo busy. Matod pas uban kanos ang paman mo presidente. Importante mga kaigsunan ang atong kabisi ato ning anihon sa pagbalik sa atong makagagahom sa atong Dios nga atong gialagaran mga kaigsunan. Kung unsay ato ang gitanom, unsay atong gibuhat, kita gantihan. Matod pa diri mga igsuon ni Inday Dorlin in Cabotinsay sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Pastor, good morning. Advance happy birthday. Ay, salamat kaayo murag hapit-hapit na gyud akong birthday mga kaigsunan. O niya matod pa, advance happy birthday anniversary sa pagpasalamat sa atong Ginoong Hesukristo, malipayong pagsaulog kanantong tanan sa pagkamaayo sa Ginoo. Congratulations. Matod pa sa ako ang igsuon mga maoy magdalas minsay sa Ginoo sa atong anniversary. Ako siyang giingnan nga pagpasalamat na sa Ginoo sa tuig nga ihang gihatag kanako. O pasalamat po na sa Ginoo gyud sa tuig nga diin iyang gipahimugso ang FM radio og ang ato ang tigumanan diri sa kabukiran nga nahimugso og naumol kini sa atong programang pulong mo kinabuhi ko diin giubanan sa Ginoo. May buntag ni Jan Galas ni Maria Presente. O good morning ni mo diha sis. Wa na gyud ko ka klase. Mga iragyo kong pasensya nga wagid ko ka klase kay ako sang gigamit ang mga oras panahon sa pagpangandam gani mga tigsunan doon ako'y gihangyo nga ako apong estudyante nga tuwa sa Cebu. Magpatabang ko dire kay mura og murag naapi kay gyud ko mga kaigsuonan dire sa oras o panahon sa pagpangandam daghan pagid kaing buhatonon. May buntag ni Ana Rose. Good morning, Pastor Wasing from Pulumulok, South Cotabato. Bless morning o bless Saturday ninyo diha
Si Dimple Escartin, my buntag, I declare blessing ninyo diha sa Norway. Si Jan Kataho, my buntag, si Grace Indoy Indolantes. Good morning, Pastor. Bless, Pastor. Kauban sa ibong pamilya watching diri sa Saudi. Karon good pagsugod Ramadan diri. Ampingan og tagaan mo kusog sa tanan nga mga kigsuonan nato diha. Nga diin makasinati og Ramadan, I declare sa kusog nga gikan sa Dios in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Si Rins B. Ayuban, maimbuntag, Pastor. Mayong buntag po sa akong asawa, anak sa Kogon Ono, Tabuk Hindang Liti, gikan diri sa Diliman, Quezon City. Salamat, Pastor, and God bless. May buntag nimo diha. Kumusta man ka diha? Murag napindot man ako ang kuan, ang monitor, ang nabutang diri si Husa Aman Mola. Good morning, Pastor. God bless ka nantong tanan. Lantaw karon buntag. Thanks, Lord. Oras sa to programa alas 5:20 naman mga igsoon. Hihinay man pug aginod ang ato ang orasan. Mo ni orasan mga kigsuonan nga magtudlo og magtudlo pud og unsay atong buhaton. Pag alas 12 na gani ang atong buhaton kaon. Pero pag alas 8 mga kaigsuonan, alas 7 labi na dunay trabaho, ang ato dayong orasan maingon hala kaon. Pag alas 12 moingon po dayon hala kaon. Pagka pag alas 7 mga kaigsuonan moingon po orasan kaon ha kaon. Anong kinahanglan man gyud mo kaon para ang atong lawas abtik og sayon gamiton sa atong Dios nga makagagahom. Kinahanglan pamanggani gyud dunay bitamina kini atong lawas labi na kung perting hagua. Anya labi na gyud kung atong pagkaon wala kay mga bitamina labi na karon mga kaigsuonan nakasagaran nga instant na ang pagkaon. Dali kayong lutoon. Muna nga kinahanglan na agi pag-ehersisyo. Unya pag-exercise. Unya labaw sa tanan mga kaigsuonan kana pong pag-disiplinas ka o galingon dili kay wala na disiplina. Dapat doon na disiplina. Oras sa pagkatulog sad, pagpahulay sad. Kadang oras sa pahulay dapat dili na ibilar sa cellphone. Kinahanglan kitang mga Kristohanon doon na gyud tay disiplina. Ina imong tapadiha pagbaton og disiplina ha, pagbaton og disiplina. Sige. Ang ato rong isgutan mga kaigsuonan, mga ilanan sa mga sakop sa Rianong Pare og ang mga tawo nga ang ilahang ngalan gisulat diha sa libros balaang kasulatan. Og maayong buntag, maayo nga pagpaminaw sa tanan di ay no, sa mga moripli di ay. Ako sa ning tagaan og mga mga kuan diri mga awit makalangit wa pa mangyud ko ka. Sige kanilang usa. Si Grace Indoy, greet ko sa akong bana, Pastor, kay birthday niya karon. Si Randy Manoy Indolantes. Oy, happy birthday, blessed birthday ni Brother Randy. Brother Randy, happy birthday. Happy birthday nimo diha. Nindot kayo ang imong birthday kay natungon gyud sa adlaw nga tawhan. Sulod kasing ko mga padayi kanimo. Kumusta imuhang birthday, Brad Randy? Ang Dios magpanalangin sa imuhang adlaw, sa imuhang kinabuhi. Magahatag ang Dios og maayong panglawas. Og magahatag ang Dios og proteksyon og dugang kadasig og kalig-on sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Happy birthday nimo, happy birthday sa tanan nga nag-birthday sad. Happy birthday ninyong tanan. Happy birthday, no? Aminaw sa taga birthday dire.
ato sa ning tagaan og kadali ning nag-birthday karon. Happy birthday ninyo. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday ni Brad Randy. Og sa may hikay Brad Ran. Happy Sa may hikay kay mo anha ko. birthday. Happy birthday to you. Si June Katahom matud pa pastor unsa gani ka oras naga-live. Kining ako ang oras gyud wala gyud mahinultol sa pagkakaron kay wa po gyud ko ka actually ang ako yung oras sa pag-live batag alas 7 sa gabi unya kung di ko ka live magabi ari ko sa buntag unya makamata man ko sahay og alas 3 pero dili gyud ko mag-live og alas 3 makamata ko og alas 4 di po ko mag-live dayon og alas 4 dili gyud maayo nga mag-una-una ko diri samtang wala pa ko kaampo og makapamalandong sa Ginoo. Mana nga mamalandog yun sa ta magpasalamat tas Ginoo sa dili pa nato gamiton ang ato ang tibuok nga pagkatao sa mga buluhaton liin gipiyal sa Ginoo. Si Day Dorlin ingabutin sa request makalangin pastor sa akong anak pagising sa umaga ko no. Ni advance happy birthday pod sa 9 ika 21 na ni Elordi Tinsay. Uy, happy birthday nimo diha. Og advance diod mag-uban nga kanunay bitaw no. Sige ako sa ning hatagan og pagtagad ang inyoha nga request labi na sa mga nag-birthday. Kaayuhan, ikaw ang kadaugan, ikaw ang katubagan, walay butang malisod kanimo. Okay, pagkagising sa umaga ang gi-request diri sa ato nga panag-uban sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Para mag-greet po nato ang mga nag-birthday, no? Salamat kaayo sa pag-request para sa mga nag-birthday. Happy birthday! Okay, awit makalangit pagkagising sa umaga. Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip. Kaya't ang buong katawan ko'y punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko'y napapainda, puso ko'y umaawit. Ang mga kamay ay May butang ni Elina. sa tugtuging makala. Papre ko nimo pastor sa akong biyahe paingon sa Malandag magkuha sa akong mga gamit. Sige ako na screenshot Sister Elena. Ubanan kas Ginoo. Si Angelica Manonan, good morning pastor, God is good ni ining kabuntagon watching here in Kasaluyan, Kapihan, Libunan, Bukidnon. Si Dante de Loturi, o may buntag nimo Brad Dante. Bisita po diri Brad Dante aron magkita punta. Karong Marso City. Bisita o niya diri ha. Dool man gud unta ta. Aginod po diri usahay. Sige. Si Randy Banago. Good morning pastor, watching from Bacolod City at LaSalle University. God is all the time. God is good siguro. Kumusta mo diha sa LaSalle University? LaSalle ang Bacolod. Si Mary Jane Galigi Rivera, good morning pastor, mo great ko happy birthday ni Brod Randy og sa tanan nag-birthday karong adlaw. Salamat kaayo no. Sa Dios ay niyo nga kinabuhi. Si Juvin Tinsay, good evening pastor, advance happy birthday nimo pastor. Oy, salamat kaayo ha. Salamat kaayo. Ang Dios magpanalangin usab kaninyo. Si Carmelita Pirin, good morning pastor, God bless from Cainta Rizal. Kanunay jud mi naminaw sa imuhang mga wali. Salamat kaayo. Kumusta mo diha sa Cainta Rizal? Si Marlene Sarin, blessed morning pastor. Si Jones Katahom, request ko pastor katapusang dihog. Ako raning andamon diri para ako raning matagag pagtagado niya ha. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may saya. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupa.
Diyos di kumukupas, huwag ka nang malungkot. Oh, praise Ayaw mo kalimot mga kaigsuonan sa iyo sa kabuntagon, inom o init-init, ay ragyo ninyo sa guli. Ay ninyo sa guli gatas. Ay gasto na. Ay sa guli ninyo kape. Kay kanang sanay sagol-sagol mga kaigsuonan, doon na po na matod pa nila side effect. Matod pas uban unsa may side effect. Brad, moingon pod ang uban. Mabusog. Oh, praise the Tinuod mga kigsuonan, lahi gyud ang kahimtang nato kon magbatasan bitaw nato ang pag-inom og ininit-ininit nga tubig. Parating ito'y kanyang lulutasin. Nainindot nga resulta kon nabatasan nato ang pag-inom og init-init nga tubig matag buntag. Oras sa ito nga programa mga kaigsuonan, Ay mahal alas 5:30, magsugod na gyud ta. Kuhaan na inyong Biblia, samtang magbasa tag Biblia, ihatag pod ang inyong hunahunag kasing-kasing sa Ginoo. O uban sa pagkamadinawaton, pagkamapasalamaton sa ihang pag-uban kanato nining kabuntagon. Adto ta sa pagbasa mga kaigsuonan sa unang Pedro kapitulo 2, nya diretso ra ta sa bersikulo 9 kay wala pa man nato ni mahuman. Ang atong gihisgutan mga kaigsuonan, mga pinili nga kaliwatan o mga piniling katawhan sa Dios, maupay atong nahuman. Unya karon mga kaigsuonan, kining gitawag og mga harianong pari. Unya sunod mga balaang nasod. Matod dinhi mga igsuon sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9, apan kamo mga piniling katawhan nga harianong pari og ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulongang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Kanako kanatong tanan. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga ikaw gikinahanglan nga makit-an ta sa Dios. Ikaw ug ako gikinahanglan nga makit-an ta sa Dios nga pinili gyud ang katawhan sa Dios. Og makit-an ta sa Dios nga sakop gyud ta sa mga harianong pari. So unsa maning mga harianong pari? Sakop sa mga harianong pari. Wala magpasabot nga maghari-hari na lang sadpod kay sakop sa harianong pari. Arita sa usa ka kanang inila nga tao. Maingon tang inila nga tao, adunahan dunay gahom sa atong nasod o kaha dunay kanang gitawag og authority. Kung ang ato ang naamo or kanang na trabahoan inila mura og kanang sakop punta nila. Like example, kung kita nagpanarbaho, ni-apply tag trabaho, kung sa mga trabahoan, nagpaboy, nagpamid, family driver, o bisag unsang klaseng trabaho na atong gi-applyan. Unya himan-himan, ang imo daing nasudlan, inila daing kayong tao sa maong nasod. Like example, maadto ka sa laing mga nasod, ang imong applyan, assistant secretary or kaha housekeeping. Unya sa dihang nisuod na ka sa imuhang gi-applyan nga trabaho, ang imo daing agalon inila di ay kaayo sa mong nasod. Unya ang tanan nga mga trabahante nahimo gyud ng kabahin, nahimo ng sakop sa tibok Pinoy anan diin ka nagtrabaho.
So maingon sad nga ikaw sad nahimong sakop og kabahin diha sa maong Pinoy-anan. Kon ikaw nga nakasud ni anang maong trabaho, maalamon ka, magpabilin kang mapaubsanon. Magpabilin ka nga matinud-anon. Pero kung wala na ka makagusto, dili na ka malipayon ang imong buhaton, mo gawas ka, mo resign ka. Kung dili gani mo resign, ang uban gani kung wala na malipay, niyawa na ganahe, magsugod na og pagpabuyag na anay dili na maayo nga buhaton, wala na respeto, wala na pagtahod. O niya unsa may buhaton sa agalon kung makit-an ka nga walay respeto. Mao na nga dunay mga disiplina o kaha papahawaon. Og sa dihang makit-an ka sa imong agalon nga wala magtinarong, walay benepisyo nga imong makuha or walay maayong mga benepisyo nga imong madawat. Og ang mahitabo usab sa imong kahimtang, magtukma pod sa imuhang nahimo. Maupod ang gigamit nga gipakita karon sa Dios sa atong pag-alagad kaniya, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, nga kung unsay atong gibuhat, kung asa atong gihimo sa atong pagkakristohanon, ingon nga kita sakop sa lawas ni Jesucristo, kita usab mo anin ini. Kung nagtinarong ta sa pagpangalagad sa Dios, dili gyud ta kabalibad sa panalangin sa Dios. Pero kung nagbinuang sa das pagpangalagad sa Ginoo, muani usab tas atong gihimo ug atong gibuhat. Itong hinumduman, kung doon may hustisya ang kalibutan or ubang mga tao doon na hustisya, labaw na ang atong Dios. Kung unsay gibuhat sa tao, iya gyud ang anihon. So kay ay ato mang anihon mga kaigsunan, ato ning tan-ahon kung unsa gyud maani sa mga tao nga kana bitang unsay maani sa tao nga nagkinabuhing maayo o nagkinabuhing wala magkinabuhing maayo. O niya kinsa may makaani og maayong ani o kinsa mapoy dili makaani og maayong ani. Ikaw ba? Ako ba? Sila ba? Siguro sayon og nindot kayong angkonon nga moingon ta nga ako pastor, makaani gyud kog maayo. Ako pastor, gantihan gyud ko sa Ginoo. Kining atong pag-angkon mga kaigsunon, libre ni siya. Matud pas uban walay bayad, libre. Pwede tang mo angkon, do natay kagawasan nga gantihan po ko sa Ginoo, maluwasad ko. Makasulod po ko kinabuhing walay katapusan, libre ang matag-usa nga mo angkon ni ana. Pero sa ato pag-angkon mga kaigsunan, gitudluan ta nga siguraduhay gini ato kanang sigurado gud ta ba nga dili kay mo angkon ta nga way siguro, dapat dunay siguro, dunay kasiguruhan aron dili ka mabalaka nga gikan sa pulong pagduaduha. Kay kung naamang ko kay pagduaduha, action ko kag kabalaka. Aron dili ka malabalaka or dili ka magduaduha, kinahanglan makakita kas mga ilhanan o makasabot ka sa mga ilhanan nga gipakita sa balaang kasulatan ni adtong tinuod gyud nga mga kiila sa Dios nga mga sakop sa harianong pari. Kay pertimang daghan ng mga tao nga niangkon niini, unya silang pag-angkon niini ila kining gikumpara sa ubang mga tao.
giangkon nila mga igsoon or giangkon nis mga tao, pinasikad sa ilang grupo, pinasikad sa ilahang simbahan. Mangumusta sad ko sa inyohang kinabuhi, giunsa man ninyo pag-angkon sa gitawag harianon nga pari? Pinasikad ba sa karatula? Pinasikad ba mga kaigsonan sa kanang simbahan? Kung ako inyong pangutanon, ang ako ang pag-angkon ini sa sulat ni Apostol Pedro sa unang Pedro kapitulo 2 versikulo 9, sa akong pag-angkon dili pinasikad sa simbahan, dili pinasikad sa karatula, kundili pinasikad sa mga buhing ebidensya. Importante gyud kanang ebidensya. Ebidensya nga pinili gyud ka nga katawhan sa Dios. Ebidensya nga sakop gyud ka sa harianong pari at tubangan sa Dios. Ang ilanan mga kaigsuonan maog yun ay pinakaimportante. Mga ilanan, mga ebidensya nga nagpasabot, nagpakita nga sakop ka sa espirituhanon nga mga katawhan sa atubangan sa Dios. Ang mga sakop sa Dios mga kaigsuonan, mga katawhan sa Dios, mga sakop sa harianong pare mga igsoon, kini giumol o gibuhat sa Dios diha sa kinabuhi sa tao aron maoy magsilbi o magpasidungog sa buhi niya ngalan, sa balaan niya ngalan. Kini gihisgutan mga kaigsuonan sa makadaghang mga bersikulo diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kung kinsa ang tinuod niya mga katawhan, kung kinsa pod ang tinuod niyang mga kaanakan. O niya kini gipasabot gyud sa Ginoo nga makit-anis mga ilhanan. Gani dunay duha ka klaseng Kristohanon, ang usa makasulod, ang usa pod di kasulod. Ang mga Kristohanon nga di kasulod, gipakita sa Dios ang iyang mga ilhanan, ang mga ebidensya diha sa Biblia. Nasayod man gyud ta ana kung kinsa tong mga Kristohanon nga di kasud. Mangutana ko sa imuhang pagka-Kristohanon, nasayod ka? Nasayod ka kung kinsa tong mga Kristohanon nga di kasud sa langit? Dapat masayod gyud ka. Gipakita usab sa Dios mga kaigsuonan kung kinsa tong mga Kristohanon nga makasud og langit. Nya sa imong pagka-Kristohanon, nasayod ka sa mga Kristohanong makasud og langit? Dapat masayod gyud ka. Kay basig kutob ratas angkon-angkon aning malangit ta. Nya atong mga pag-ampo di gani kaabot sa kisame. Atong mga pagdaig murag kutob ras kisame. Kay baba ra ang dagdaig apan ang kasing-kasing layo sa Dios. Nganong layo sa Dios, kay base ang nakatunan dili pod sibo sa balaang kasulatan. Mao ba nay giingon ni Ginoong Hesus nga iyang nakita diha sa mga tao sa iyang panahon sa Mateo 15 bersikulo 8 hangtod sa 9. Daghan kay nakit-an ang Ginoo nga nagsimba sa Dios pero gidumtan hinoon sa Dios. Milayo noon ang Dios. Nganuman kay ang ilang nakatunan dili di ay sibos bala ang kasulatan. Daghan kay mga tao nga nagtuo Ginoo pero ang ilang nakatunan dili gikas Ginoo. Ang ilang mga pagtulon-an dili gikas bala ang kasulatan. Munang siguruhon nato nga sa atong pagka-Kristohanon nakakat-on ta sa mga paagi nga gibilin sa Dios sa Biblia. Kung giangkon nimo, giangkon nato nga malangit ta, siguruhon nato nga nakakita tas mga ilhanan nga panglangit yun ta. Pero kung Kristohanon mga igsoon nga moangkon nga malangit,
Unya sige rag bisyo, sige rag binuang, sige rag pangabit, sige puyo-puyo mga kaigsuonan. Matod pas Biblia, ilada. Giilad ra gyud ang ilahang kinabuhi. Sila ray ni unay og ilad sa ilahang kinabuhi. Mga igsuon, ako nagtuo nga sa imong pagkakristohanon makakita ka sa mga ilhanan nga gipakita sa balaang kasulatan nga nagpamatuod nga ikaw sakop sa katawhan sa Dios ug sakop sa harianong mga pare. Mga ilhanan nga atong gihisgutan karon mga kaigsuonan nga gipasabot o gipakita sa balaang kasulatan ang tinuod nga mga sakop sa harianong pare, mga igsuon kos Ginoo nagkinabuhing balaan. Mao bitaw nang diha pa lang sa unang kapitulo sa sulat ni Pedro, gidapita, gidasig ta, giagni ta sa pagkinabuhing balaan. Pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ang Dios mo'y nagdasig, nagsugo ni ini. Pagkinabuhi kamong balaan kay ako balaan man. Kining pulong pagkinabuhing balaan mga kaigsuonan dapat ato ning barugan. Dapat mga kaigsuonan lig-on ta diha. Ang taong lig-on sa pagkinabuhing balaan dili magpaling-paling. Dili mag-on and off ang pagpangalagad. Ang pagpakigsulti sa Dios. Ang paghatag og panahon sa Dios. Mao ba ni makit-an nato sa atong kasing-kasing? Mao ba ni makit-an nato sa atong pagkakristohanon ang seryoso nga pagkinabuhing balaan? Dapat mauni atong masaksiyan sa atong pagkakristohanon. Kay mauni mga ilhanan, usas mga ilhanan nga sakop ta sa katawhan sa Dios og ilhon tangan sa Dios nga iyatang mga katawhan. Pero kung dili ta mismo makakita niini, unsa pa kaha ang Dios? Unsa may gipakita sa Dios sa iya unyang buhaton sa mga taong muangkon nga Kristohanon, muangkon nga mga katawhan sa Dios, muangkon nga sakop sa harianong mga pare. Matod pagani sa Biblia, nag-ayog masakiton, nagpagawas og mga yawa, nagwalis mayong balita. Unsa may gipakita ni Hesus? Unsa may iyang gipasidaan? Miingon si Hesus apan ingnon ko niya sila, pahawa kamo, wala ako makaila kaninyo mga makasasala. Muna nga ang tinuod nga mga sakop sa harianong pare nga gisulat ni Apostol Pedro diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9, ang mga sakop nga tinuod gyud nga ilhon sa Dios katong mga taong nagkinabuhing balaan. Mao na nga sa atong pagkakristohanon dunay gipadala ang Dios nga magpahinumdom ka nato, nga magpahigmata ka nato, nga maghatag ka nato kadasig mga igsuon sa pagpadayon, sa pagpabilin sa pagkinabuhing balaan. Usas mga ilhanan nga ikaw giatiman sa Dios, kanang dunay nagwali nimo, kanang dunay naghago nimo, kanang dunay nagsakripisyo nimo, nga tinud-anay gyud nga nagtudlo kanimo, nga naglid kanimo ngadtos Ginoo. Bless kayo ang tao mga kaigsuonan nga gipahinumduman sa pagkinabuhing balaan. Kay ang mga tao nga makakita, makasaksi sa iyang kaugalingon, nga makakita gyud siya sa mga ebidensya nga nagkinabuhi siyang balaan, langit gyud ang iyang padulngan. Dili kay kanta-kanta rata, adto ta sa langit nga arang tangpoyan. Saon pag-adto nga ang kinabuhi walay Ginoo? Mga igsuon, kung langit gyud ang atong pilion, sa kahimtang pa lang, sa kinaiyag batasan pa lang, malipay na ang Dios nga magsudong nato. Mo ni atong paningkamutan, dili kay ang mga tao mo'y kanang mudaig. Dapat ang Dios, mga igsuon, sa dihang makakita tas makakita siya sa atong kinabuhi,
makakita sa imong kinabuhi, makakita ang Dios sa akong kinabuhi, kanang malipay siya. O gulay laing ikalipay sa Dios kanang pagkinabuhing balaan. Mao na niingon ang Dios sa iyang mensahe nga gisulat ni Pedro sa unang Pedro kapitulo 1 mga kaigsuonan. Diha gyud na 15 man siguro na. 15 og 16. Ako na nga tan-awon diri. 15. Pag kinabuhi noon kamong balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Kining pagkinabuhing balaan ato maning nasabtan. Kita ba mismo ang makakita niini sa atong pagkatao? Dili lang kay pagpangumpara sa uban. Dili kay makakita tuod ta o niya ikumpara dahil sa uban, maghinambog naman na. Maudi ay nay makapahimuot sa Dios. Nga kung unsay atong nakitaan sa atong kaugalingon, ato dayong ikumpara sa uban. Kung unsa gani atong nakitaan sa atong kaugalingon, nagkinabuhi tang balaan, nagkanabuhi na ta nga matayo, matarong balaan at tubangan sa Dios. Pasalamati ang Dios ug agniha ang uban. Dasiga ang uban. Sa imong pagdasig dunay mga pagsulay. Yaga-yagaan ka, butang-butangan ka, bugal-bugalan ka, ayaw na tanawa kay mga basura na di na makatabang nimo. Ayaw na dawata. Ayaw ihatag ang imong panahon sa mga pulong way kapuslanan. Kay kanang tanan ato gyud nang masinatian kay gipasidan-an nata sa Dios katong gilagaran nga sa panahon nga mosunod ta niya, sa panahon nga mga lagad ta niya, ug sa panahon gyud nga magkinabuhi tang balaan, daghang mga taong mulutos. Kung mulutos, kung gilutos ka, gibless ka. Pero kung ikaw na'y nang lutos, alaot ka. Unang sa akong pagkakristohanon, akong gipaningkamutan ang pagkamapobsanon, ang pagkamapailubon. Kung ako ning gipaningkamutan, ako usam gipaningkamutan sa pagdasig niini sa huban. Munang doon ako'y kusog, doon ako'y kadasig, doon ako'y kaisog sa pagdasig kaninyo, sa pagkinabuhing balaan, dili sa mata lamang sa tao, kundi sa mata gyud sa Ginoo. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon, bisag asa ta, naamantas trabaho, naamantas negosyo, naamantas atong Pinoy-anan, bisag ikaw ra usa, panid-i ang imong kasing-kasing, panid-i kanunay ang imong huna-huna kung nagkinabuhi maning balaan. Kay kung tinuod ka nga nakakita sa imong kaugalingon nga nagkinabuhing balaan, sakop ka sa harianong pari. Pero kung igo ratang angkon-angkon mga kaigsuonan, kay maunay gipakita sad sa uban, matud pas uban nagmatara nagburning. Walay kapuslanan ang pag-angkon kung walay mga ebidensya. Dapat doon ay mga ebidensya, mga ilhanan nga sakop gyud ta sa harianong pari, sakop gyud ta sa katawan sa Dios. Usa sa mga ilhanan na kinabuhing balaan. Ikaduha, ang ilhanan sa tao nga sakop sa harianong pari, nagserbisyo sa Dios. Ang pulong nagserbisyo mga kigsunon, dunay gitrabaho. Og ang tao nga nagtrabaho para sa Ginoo, kabalo ba ka? Ang tinuod nga tao nga nagserbisyo sa Ginoo, seryoso. Seryoso. Ang taong seryoso mga kaigsunan, dili mag-unya-unya. Dili kay mo ingon nga, unya na lang pastor kung mahuman ko sa akong trabaho. Unya lang pastor. Mga igsoon, ang taong seryoso, kanunay muingon, yes Lord. Yes Lord. Like ni Jeremias, like ni Isaias. Sa diha nga gipadad-an kag mensahe sa Dios, kinsa may gigamit sa Ginoo,
aron magdala og mensahe gikan niya nga nimo. Ang mga magwawali nga seryoso, ang mga alagad sa Dios nga nagtinarong. Tinuod ba ta nga doon na tay trabaho sa atong pagkakristohanon? Unsa man pud ang atong trabaho? Kanang pag-adtog simbahan? Mauna na'y trabaho? Mauban na'y trabaho mga kaigsunan ang pag-adtog simbahan? Maura na? Kristohanon na kaana? Sakop na ka sa katawhan sa Dios? Nakaadto na kong simbahan, nakasimba na ko, nakaawit na ko, nakahalad na ko, nakatights na ko. Sultihan ta mo mga kaigsunan. Si Jesus miingon sa gipakita sa kinaiya sa mga parisiyog sa mga sedisiyo o sa mga magtutos balaod. Grabe sila kamatinud-anon gani sa paghalad. Gani ang income sa sibuyas, hirbaboy na, kamatis o uban pa. Gihisgutan gyud na sa Biblia. Naghatagan sila gikan na po. Naghalad sila. Pero ang ilang kasing-kasing naas pagpangumpara. Ang igsuon, kung doon na tayo nahimo, doon na tayo nabuhat, ayaw na ipangumpara ni bisan kinsa. Labinas imong isig ka magtotoo o labinas imong ka churchmate. Basig doon na kay naamot diha. Doon na kay nahatag diha. Ya, doon na po'y mga tao nga way hatag-hatag. Unya moingon din ka nga awa kay hatag-hatag. Mga igsuon usa na ka klase nga kinaiya sa pagpanghambog nga dili makapaymaya sa Dios. Ang pagserbisyo mga kaigsuonan ang pinganan. Kung duna kay trabaho, pasalamati ang Ginoo. Nga gipialan ka sa Ginoo sa maong buluhaton diha sa simbahan. Ampingi ang makatabang nimo aron makaamping ka ang pagpahari kanunay balaang espiritu dili sa tawhanong kinaya. Aron maghari kanunay ang balang espiritu, pakig-uban sa mga tao nga nagtinarong sa pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw pakig-uban anang mga taong igo ra nga moangkong Kristohanon apan bisyoso, batig mga kinaiya, mga habugiro. Ayaw pakig-uban ana kay maimpluwensyahan mangguga na. Pilia ang mga tao mo nang naatay na kumpos nga awit mga kaigsuonan. Ampingi ang imuhang kaugalingon. Ampinging kinabuhi mo, ampinging kaugalingon mo, ampingi ang tanan. Unya pilia ang imong higala. Pilia gyud ang imong higala. Makakita kag tao nga hambugiro man eh. Palayo. Ayaw paduol. Ayaw pakiguban. Labi na kung muangkong Kristohano ni hambugiro. Palayo. Pero kung dunay mga tao nga hambugiro, unya makasala wala pas Ginoo, tabangi sila nga madalas Ginoo. Mao magyud nagipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Asa man si Ginoong Hesus nakig-uban sa mga taong makasasala nga way Ginoo. Pero sa mga taong makasasala nga sigig angkon nga dunay Ginoo, sweto pa kaayo sa mga balaod, sa mga like prasiyo, sa disiyo, magtutudlos balaod. Mao man to'y naglutos ni Jesus. Nagpakaswito, mao hinungdan gilutos nila si Jesus. Ang ilang nakatunan o ang ilang kahibalo, mao na nooy nagduso nila sa pagka mapahitason. Mao nang kung ikaw ug ako nasayod ta sa pulong sa Ginoo, dapat magmapaubsanon ta ug magmapailubon pa. Ya kanang tanan sulayon ta na. Sulayan ta. Kung mapaubsanon ba ta, mapailubon ba ta? Kung dunay mga tao nga maagian nimo, masinatian nimo nga bati og lain ang mga pinulungan, gisulayan ka na, palayo pod. So ang tinuod nga mga ilhanan nga sakop ta sa katawhan sa Dios,
Tinuod nga ilhanan nga sakop ta sa harianong pari, nagkinabuhing balaan og nagserbisyo sa Dios. Ikatulo, nagbaton ta sa balang espiritu. Ang tao nga nagbaton og balang espiritu og naghari kanunay ang balang espiritu, bag-o na ang kinabuhi. Dili kay angkon-angkon lang. Ang taong bag-o diha sa tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo, mubarog yun na. Dili kay paling-paling. Dili kay pabor-pabor. Mubarog na. Mubarog. Bahalag way kauban. Basta tinuod ang Dios gialagaran. Mao na si Propeta Isaias. Si Propeta Isaias, wala na yung mga propeta nga sama niya. Nga nagtuog Dios. Siya na lang usa. Wala na say kaubang mga propeta na ngamatay, gipangpatay na sa mga propeta ni Baal. Pero si Elias nagpabiling, isog sa pagpangalagad. Ang isog nga nangalagad sa Ginoo wala mag-abusar, mapabsanon, mapailubon. Ug seryoso nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Yan mo ni atong tan-awon mga kaigsuonan kung tinuod ba nga naatay balang espiritu. Ang tao nga naay balang espiritu, bag-o gyud na kanunay. Ang taong bag-o mga kaigsuonan, dili na maglitok og mga gara-gara. Dili na maglitok og mga pulong nga way kapuslanan. Walay kahimuan. Ang tinuod nga tao nga nagbatog espiritu mga kaigsuonan, balang espiritu, naghari ang gugma. Naanunay kailinaw, kalipay, mapailubon kanunay. Naa kanunay ang pagkamatinud-anon sa Dios. Ya pangutana, matinud-anon ba? Matinud-anon ba ng imong kaugalingon? Pangutan ang imong kaugalingon, tanawa ang imong kaugalingon, matinud-anon ba ka? Oras sa pag-ampo, ni ampo ba ka? Oras sa pagbasag Biblia, ni basa ba kag Biblia? Oras sa paghalad, ni halad ba ka? Sa dihanggi, dasig ka sa Ginoo nga paghalad, paghatag, agakumkum ra sige. Mga igsuon sulayan ta. Hinumduman nato nga ang Dios nga tong ilagaran. Dios siya nga musulay gyud sa tao. Kung tinuod ba nga duna say pagtuo. Like sa panahon ni Abraham. Si Abraham mga kaigsuonan gisaaran sa Dios nga iyang panalanginan. Nya giasaran sa Dios nga iyang proteksyonan. Nya iya pag yung giingnan ang magtunglo kanimo akong tunglohon. Apan ang taong magpanalangin kanimo panalanginan ko gayod. Panalanginan ko ikaw Abraham. Pero sa dihang naglakaw na siya sa sugo sa Dios, naglakaw na si Abraham sa minsay sa Dios, gisulayan sa Dios. Munang sa atong paglakaw diha sa Kristohanong pagpangalagad mga kaigsuonan, sulayan ta. Yan sa panahon nga gisulayan ta, wala ba ta mo gara? Nagpabilin batang mapaubsanon? Nagpabilin batang mahigugmaon? Nagpabilin bata mga kaigsuonan mapailubon? Kay maunay mga ilanan nga naa nato ang balang espiritu. Adunay siyam ka mga bunga ang balang espiritu og kanang siyam dapat dili nimo na kuhaan og usa. Samtang nag Sunday school ko sa usa ka dakong simbahan dito sa Cebu City. I think assembly man to. Pero natoy sumpay basta kay ang ngalan assembly. Niya pagkabalo sa pastor nga nag-eskwela ko og Bible school. Nya nag-eskwela ba ko og duha ka klase nga eskwelahan sa basic pastoral. Unya while nag-eskwela ko, nag-cancer pa ko atong panahon na. Iya kong gipawali. Unya sa dihang nagwali ko Sunday school, dili gyud to katong sermon nga kanang magwali na gyud sa may kinatibuk ang panimbahon. Kwanto siya kanang Sunday school. Kanang pagtuon sa pulong sa Dios. Dunay usa ka
dunay usa ka idaran nga nangutana human sa ako ang pagdiscuss mahitungod sa balang espiritu. Kanang siyam kabungas balang espiritu. O niya, iyang pangutana mga kaigsunan, ingon siya dayon nga, Pastor gamay. Kay gamayon man ko sa una, kay sige mo kong puasa. Nag-cancer pag yun ko. Nya, ako siyang gitutukan. Sa sinta na siguro edad ato. Karaan na po kuno to sa simbahan. Ngon siya nga, Pastor, kanang nakoy pangutana. Kanang siyam kabunga sa balang espiritu, pwede ba kanang walo ra ko Malangit na ba ko anak? Ako siyang gipangutana before na ako sa gitubag. Inko nga, pwede ba kong mangutana sa dili pa ko matubag? Sige Pastor. Ako siyang giingnan. Sa siyam kabunga, may gusto nimong kuhaon. Isa ka ng self-control, Pastor, kay wala pag yun nako ka ng self-control. Labi na kung makadungog kong istorya, manginit na yun eh. Manginit na yun kuno iyang kumo. Namagoy mga tao nga sulayan, labi na kong adunahan, gipanalanginan, labi na kong kasagaran na bang sulayan mga kaigsunan, mga tao rapon nga mga kaila or mga kauban sa simbahan mo ay gamiton nga instrumento kung tinuod na bakang mapobsano. Tinuod na bata nga dunay bungas balang espiritu. So ako sang giingnan, kung self-control mo'y wala, bisag asagod anang siyam, kung wala ka ana bisag usa, kung kuhaan mo ang siyam bunga sa balang espiritu, kung wala ka ana ang siyam kabunga sa balang espiritu, kuhaan ganin mo usa. Like example, dili ka matinud-anon, naa ka self-control pero di ka matinud-anon, or naa kay gugma kunuhay, o niya di ka mapailobon. Ako sang giingnan nga, kanang siyam, kung kuhaan gani nimog usa, wala ka anak tanan. Like example, sa pagtuon nato walo ra ato or kaha pitura ko Pastor. Pitura ang kaya nako nga makit-an sa akong kaugalingon nga nabungas balang espiritu. Kanang pagkamapailobon o kanang pagkapailobon o kanang self-control murag wala ko ana. Kung wala ka ana, wala kay pailob, wala kay self-control, wala ka tanan. Nganuman, timan ini. Kung wala kay pailob, wala kay gugma. Kay ang tinuod nga gugma, muhari yun ang pailob. Ang tinuod nga gugma, naag yun na self-control. Muna nga sa atong pagkakristuhanon, kanang pagbato na to og balang espiritu, dapat kanang siyam kabunga sa balang espiritu nga gisulat diha sa libro sa Galacia kapitulo 5, 22-23. Dapat kanang siyam kabungas balang espiritu kanunay nato ng eksaminon kung naabanas atong kaugalingon. Atong i-evaluate ang atong kaugalingon na apabatay self-control. Kanus ama nato masaksihan ang atong kaugalingon nga naa ni self-control. Kung naay mga pagsulay, kanang singkahan ka sa imuhang ka-churchmate, awayon ka sa imong ka-churchmate, nya manghaway sad ka, o niya mo adtumog langit, wa ka mo ana ilada. Seryoso lang ba? Gipasidan anata sa Ginoo nga matagkaron og unya sulayan ta. Kinsa may musulay katong mga taong makasasala? Natural. Lain gyud na ang ilahang mga pinulungan, lahi gyud na ang ilahang mga sinultihan. Makasabot gyud ana. Normal na siya.
Unsa man di ay ang pagsulay? Normal? Kanang kanang dili pod normal. Pagsulay gani kanang bugat-bugat nga pagsulay mga kaigsuonan. Kana bitawng ang imong igsuon mo'y gamiton aron kasulayon. Imong ka churchmate, imong ka worship team. Sulayan ka. Kung mapailubon ba ka, mahigugmaon ba ka, mapaubsanon ba ka, sulayan ka. Na unsa may buhaton aron maghari ang malang espiritu. Ayaw tan-awa kung kinsa ka. Ayaw tan-awa kung unsay naa nimo. Ang abilidad ba, hiyas ba, authority ba, ayaw na tan-awa. Tan-aw na to si Jesus. Mao bitaw nang diha sa libro sa Hebreo, tutok ta kanunay ni Jesus Christ. Tutukan na to si Jesus Christ. Diyos siya, Ginoo siya, gamhanan siya. Pero sa time nga gibugal-bugalan siya, sa time nga gisampalong siya, sa time nga giludan siya, wa siya mo imik. How about na to? Nasingkahan lang? Kumusta naman mo? Kumusta naman mo mga igsoon? Pangumusta po na ang inyong kaugalingon? Kaysa before ko, mga igsoon, nakig-uban ninyo. Giksamin sa Ginoo ko kasing-kasing. Munang doon ay mga tao nga muhulga, mubuhat og dili may nako. Thank you, Lord. Kanuna na ako silang ipasaylo. Lamang, likayan nimo ang mga tao ngayon ang nagprinsipyo. Pag kinabuhing balaan, pag serbisyo sa Dios, dapat na atay trabaho. Kanang trabaho nato sa Ginoo dapat priority na. Mao na niingon si Apostol Pablo, bisag unsa inyong buhaton, buhata sa pagpasidungog sa Dios. Gatuo ta nga, kung naata sa simbahan, maura na atong trabaho. Bisag na atas balay, ang atong trabaho sa pagkakristohanon magpadayon. Bisag na akas trabahoan, na akas imong negosyo, ang pagtrabaho ingon kang kristohanon magpadayon. Dapat ang imong mga katrabaho, giampo nimo sa Ginoo. Dapat imong panimalay, giampo nimo sa Ginoo. Dili lang kay imong kaugalingon, Lord, bless ko, Lord, Lord, proteksyonin ko, Lord. Lord, i-bless akong pamilya. Lord, i-bless akong igsoon. Lord, i-bless akong mga parente. Lord, i-bless Ginoo akong mga kaigsuonan. Ato ba nang makitaan sa tong pagkakristohanon? Dapat. Ang pagbaton og Espiritu Santo, timan iniya, pagkasulayan ka. Dili kay kausa, kundili sa tanang panahon. Sa tanang adlaw, dapat ready ta nga kita mismo makakita sa tong kaugalingon. Doon na tay balang espiritu. Ikaw nga bana, sulayan kas imong asawa. Ikaw nga asawa, sulayan kas imong bana. Dili kay dautan ang imong asawa, dili kay dautan ang imong bana mo gigamit kay instrumento aron sulayan ka. Higugmaon nimong pag-ayo. Ibin sa akong pagkabana mga kaigsuonan, matag karon og unya dunay mga panahon nga mahitabo sa akong pagkabana. Ibin sa akong asawa mga kaigsuonan, matag karon og unya mahitabo na sa ako ang asawa. Nganong mahitabo na siya? Kay gusto sa Ginoong magtubo ta. Kay damurtang sulayan, damurta sa Dios panalanginan. Muna'y tinuod mga kaigsuonan nga mga sakop sa harianong pare. Kanunay gisulayan, dili kay maoy gisulay, dili kay maoy nanulay. Pagkinabuhing balaan, pagserbisyo sa Dios, pagbaton og Espiritu Santo. O niya, pagpaningkamot sa pagpahimulos sa kaluwasan. Mao nay mga ebidensya mga kaigsuonan. Ang tao nga sakop sa katawan sa Dios, sakop sa harianong pare, mga igsoon, nagpahimulos, naningkamot nga pagpahimulos sa kaluwasan. Unsa man ang pagpahimulos sa kaluwasan? Diya sa kaluwasan na ang panalangin.
diya sa kaluwasan ng panalangin. Not in material, sa tanang bahin sa atong pagkatao. Spiritual, financial, emosyonal, sa kalag, espiritu ug lawas, panalanginan sa Dios. Kay panalanginan man sa Dios ang atong lawas, wala ihikaw sa Dios ang pamaagi. Sa atong pagkakristohanon, nagkinabuhi batas pamaagi sa Dios aron kita iyang panalanginan? Sige tag-ampo, Lord, panalangini ko. Pero pamaagi sa Ginoo, zero. Pero doon ay mga tao, mga kaigsuonan, mao bitaw na niingon si Jesus, kung nalipay ra gyud ang Dios Amahan, dili na mo mistil pang magsigig pangayo. Kay sawa pagani mo mangayo, gihatag na sa Ginoo ninyo. Unsa pa kahaang Amahan? Mao na bitaw na isambingay si Ginoong Hesus katong usa ka daotang huwes, nya dunay babae nga nangayog tabang. O niya niingon ang huwes nga, kung dili nako ni tagaan sa iyang gipangayo, magsige ra gyud ning pangayo. Mubangon na lang kung ako ning tagaan. Nya ingon si Jesus, kung gihatagan ni sa daotang huwes ang babae, unsa pa ka ang Dios? Ingon dayon si Jesus, sawa pa mo mangayo, gihatagan na mo. Pero kinsa may gihatagaan? Katong Kristohanon nga nagkinabuhing daotan? Mapahitason? Hambugiro? Dili. Katong mapailubon. Mana ako mga pagdasig kung naay mga pagsulay sa imong pagkakristohanon, paningkamuti ang pagpailob. Paningkamuti ang pagpaubos kay maunay bunga sa balaang espiritu. I-bless ka. Dili na mistil mga igsuon nga, Lord, i-bless ko, Lord. Siyagit yung maayo, atubangan sa mga tao, di sa mga simbahan. Hilak maayo. No. Simple kaayo ang gustos Ginoo. Simple kaayo. Wa ta lisod-lisura sa Ginoo. Kay gihigugma ta niya. Unsa ka simple? Tuo, tahod lang. Ingon si Jesus, bulahan ang naminaw og mintuman. Tumanon ra gyud nato ang pamaagi sa Ginoo. Aron ta i-bless. Tahoron nato siya. Deuteronomio kapitulo 28 gikan sa 1 hangtod sa 13. Tahura, tumana ang Dios. Dili ang atong kaugalingon. Dapat ang Dios. Ang pagpaningkamot sa pagpahimulo sa kaluwasan, tinuod gyud sa Dios siya gipanalanginan. Gipanalanginan ang iyang espiritu. Kanang nagkadasig ang iyang pagpangalaga, dili kinagkaluya. Mailahan man pod nga nagkadasig ang imong pagpangalagad bisan kung naay mga pagsulay padayon ka. Pero kung moingon kang nagkadasig, wa pa gani pagsulay, luya na. Unsa man po'y makapaluya sa mga Kristohanon? Number 1, kwarta. Maubitan na niingon ang Dios, mga kaigsuonan, si Jesus dili mahimo nga ang tao mangalagad sa Dios. At the same time, mangalagad sa kwarta. Buot ba ipasabot nga ang taong nangalagad sa Ginoo way kwarta? Ang tao nangalagad sa Ginoo katong mga taong way kwarta? Hindi sad na pwede. Gani ang ipakita sa Ginoo, damor kang mangalagad sa Dios, damor kang naay kwarta. Dili kay damor kang nangalagad sa Ginoo, magkautang-utang na hinuon. Damor kang mangalagad sa Dios, damor kang panalanginan sa Dios. Sunod nga mga ilahanan nga ikaw ug ako, sakop ta sa rianong pare. Mga igsoon, sumala sa gisulat ni Apostol Pedro diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Kamo ang mga piniling katawan sa Dios. Kamo ang mga piniling katawan sa Dios, ang mga harianong pare. Nagkinabuhing balaan, nagserbisyo sa Dios, nagbatog Espiritu Santo og naningkamot sa pagpahimulos sa kaluwasan. Og pagdala, pagpaila sa kahayag sa kalibutan. Unsao man pagpaila sa kahayag sa kalibutan.
kanang pag-share nimo sa pulong sa Dios. Ang pinaka-importante sa pag-share nimo sa pulong sa Dios, dili lang pagwali, imong batasan, imong mga binuhatan. Ayaw pasultiha, ayaw pabuhata ang imuhang pulong. Ana di ay. Ayaw pabuhata ang pulong, ayaw patrabaho ang imong pulong. Kundili ang imong mga buhat mo ipasultiha. Kristohanon ta, dapat nagwali man tuod ta. Makit-an usab ta sa mga tao nga atong giwali, nagwali sab nila. Munang ang mga taong makasasala, usaway man tuod sila karon. Mudagdaog man tuod sila karon. Apan ngadto sa unahan kung ikaw ug ako magpabilin tang mapailobon, muingon na sila lahi gyud ay mga Kristohanon. Munang ako ang mga kaila diri sa ato ang dapit naman tuoy wa pa tuod kaapas, pero kanang mga kaila nako diha lain man tuod og grupo, lain man tuod og relihiyon, pero moingon silang pastor, bro, nanay, wag ani ko kaila diri. Moingon na pastor. Pastor man ang tawag. Permiro na ko diri mga kaigsonan, dili be gyud. Layo ko kay nila. Pero sa diha nga gitudloan ta sa Ginoo nga ang atong batasan mo'y pinakaimportante. Atong kinaiya ba? Kung sulayan ka, pailob lang. Sulayan ka, paubos lang. Normal ra siya. Kay makasasala man na sila. Ang dili normal ka ng mga tao nga magwali, bangkong Kristohanon, apan mauwi mo unay og lutos. Kinahanglan ang atong trabaho, atong tan-awon. Mga ilhanan, usas mga ilhanan nga sakop sa mga harianong pari, nagdala ta og kahayag sa kalibutan. Ingon si Jesus, kamo ang kahayag sa kalibutan. Unya, ang kahayag sa kalibutan dapat dili taguan. Dapat ibutang sa ibabaw sa tungtunganan, dili isod sa gantangan para mahayagan ang mga tao. Nya unsa may gipakita ni Ginoong Hesus nga sambingay? Ipakita ang inyong mga mayong buhat aron ang mga taong makakita nga mga makasala, moabot ang panahon magdaig na sila sa Dios. Munang kita mga Kristohanon magtinarong ta. Dapat Kristohanon gud ta, wa tay bisyo. Dili kay Kristohanon ta mas bisyoso patas mga dili ta Kristohanon. Mo nay bisyoso nga sige rag pangabit. Mo nay Kristohanon, mo nay Kristohanon sige rag pangabit, mo nay Kristohanon nga sige rag galibin. Mo nay Kristohanon hambugiro. Dili oy. Ang Kristohanon dapat mapaubsanon. Dapat mapailubon. Unya, unsa may giingon ni Hesus kung mapaubsanon ka? Ipataas ka. Panalanginan ka. Muna nga sa Kristohanon mga kaigsonan, dili na dapat, dili bitaw dapat na kanang ipagarpar. Sa man ipagarpar kanang ipanghambog. Dapat makita nas kinabuhi. Dapat makita nas kinabuhi mga kaigsonan. Mga ebidensya nga sakop gyud ta sa harianong pare. Sunod mga kaigsonan, kinsa man ang mga tao nga giila sa Dios nga iyang mga piniling katawhan, sakop sa harianong mga pare. Kay karon mga kaigsonan, pitindaghanan mo angkon ay. Pero pitindaghanan pug bisyo. Ang Biblia mga kaigsonan, dunay gisulat diha sa Biblia nga nagpakita, nga nagpamatuod nga sila mga sakop sa harianong pare. Una, ang mga sakop jud sa harianong pare nga gipakita o gipaila sa Biblia, ang mga Israelita.
katong mga Israelita. Sa Exodus kapitulo 19 bersikulo 5-6, kuwaago na inyong Biblia mga kaigsunan, ablihin na inyong Biblia. Dinhi gipakita mga kaigsunan kung kinsa gyud ang giila sa Dios or iluhon sa Dios nga sakop sa mga harianong pari. Una ang mga Israelita. Nya unsa may mensahe sa Dios sa mga Israelita? Sugod ko diri sa bersikulo 1 sa Exodus 19. Sa unang adlaw sa ikatulong bulan sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Egypto, miabot sila sa diserto sa Sinai. Mibiya siya sa Refidim ug miabot sa diserto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moses mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Itawag siya sa Dios dito sa bukid ug giingnan, isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon o giunsa ko kamo pagdala nganhi kanako sama sa pagdala sa agila sa iyang piso diha sa iyang mga pako. Kung magmasinugtanon kamo kanako og magtuman sa akong sugo, mahimo kamong piniling katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan og kamo ang pinili ko katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Usa ka katawhan nga gigahiin alang ragyod kanako, mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. So diha giklaro mga kaigsonan, ang mga tao nga sakop sa mga harianong pare, una, nakakita sa gibuhat sa Ginoo. Nakakita ba ka sa gibuhat sa Ginoo? Dapat nakakita ta. Sa mga Israelita nakakita sa gibuhat sa Ginoo ngadtos mga Ehiptohanon. Og nakakita ta kung giunsa ta pagdala sa Ginoo ngadto kaniya. Giunsa man ta pagdala? Dunay nagwali nato. Dili ta kaila Ginoo kung walay nagwali nato. Giunsa man nato ang mga magwawali? Katong mga pastor nato, katong mga magwawali nato. Mo na nga sa akong kinabuhi mga kaigsonan, kana mga pastor nga naghago nako, gilab nako na. Ako nang halugon. Nay pastor nako nga maoy nagbautismo, patay naman. Iyang anak pastor. Ako yun ang halugon, pastor. Salamat nga giubanan kas Ginoo. Salamat sa inyong mga sakripisyo. Kaya di ko mapastor kung wala mo na naghago na ako. Usas problema manggod sa ubang mga tao. Kung naa na gani posisyon, naa na gani tigumanan o kaha na gani gidala, oy nalimtan naman ang nagtudlong naghago nila. Pero ang Ginoo, mukhang tinuod nga nangalagad sa Ginoo, magpabiling nga maghinumdum sa mga tao nagsakripisyo. Muna yung mga tao nga ingon ang Dios. Dinigi pakita ba ang mga tao nga magpabilin sa sakop sa harianong pari, kanunay masinugtanon, kanunay nagtahod sa sugo sa Dios. Sa ako ra gong giingon kaganina, kung kita mga apply bag trabaho o niya ang ato ang gi-applyan inila di ay kaayo. Kung magpabilin tang matinud-anon sa trabaho nga atong gi-applyan, magpabilin kang sakop sa imong agalon. Pero kung nagbinuang na ka sa imong trabaho, football ka ditso. Nya kana tungod na kay naay hustisya ang tao. Pero ang taong walay hustisya, mao na nga ang Dios mga kaigsuonan, klaro gyud niya kato mga taong nagbinuang, kato mga tao nga nag-alagad niya nagbinuang ra. Ingon si Jesus, pahawa mo wa ko kailan ninyo. Munang akong mga pagdasig, kung sakop ta sa anong pare, dapat paningkamutan nato ang pagkamatinud-anon sa Dios. Dapat maningkamot ta
nga sugo sa Dios ang matuman, dili sugo sa atong pagkatawhanon. Sugo sa Dios. Unya sa dihang naningkamot ta sa pagtuman sa kaubuton sa Dios, dili nato ipagarpar sa tao, dili nato ibadilyo, dili nato ichismis mga tao. Paabuta ang mga tao nga muila nga Kristohanon ka. Alagad gyud ka sa Ginoo. Dili kay Kristohanon ko, ako'y magbuot. Ako kapila ko singkahay mga kaigsunan. Singkahan ko sa mga naanay mga katungdanan sa simbahan. Wala rasad ko. Normal man na. Nga singkahan ka. Ang abnormal ka nang maningka ka. Kumusta naman mo diha? Wala mo maningka or kamo may gisingkahan? Pangumusta po na inyong kaugalingon? Bahala og kapila kasingkahe. Kanang wala ka respeto basta kay nirespeto ka. Pero likay sad. Ayaw pabutang mapuno sad ka. Kay base og mapuno ka mo ingon pug ka nga daghan bitaw ba impierno? Nawa na, tagak na ka ana. Wala na ka motutok ni Kristo, nitutok na kas mga taong impiernohonon. Dapat tutok ta ni Kristo. Kay dunay pasidaan ang Dios bisan gani ang mga pinili niya mga katawhan nga mao ang mga Israelita. Unsay giingon? Kung magpabilin kamong matinud-anon, kung magpabilin kamong mutuman sa akong mga sugo, pinili ko kamong katawhan sa Dios. Magpabilin kamo nga pinili kong katawhan. Wow, pagkanindutan no? So muna nga magpabilin ta mga kaigsuonan. Magpabilin ta. Sunod nga kapitulo 28. Exodus 28. Kuhaan yung Biblia mga kaigsuonan. Exodus 28 mato dinhi bersikulo 1. Ipatawag si Aaron og ang iyang mga anak nga si Nadab, si Abihu, si Eleazar og si Atamar. Og ilain sila aron pag-alagad kanako ingon nga mga pari. Kini gitawag ni sila mga Libita or mga Levites, Libita. Usas mga giangkon sa Dios nga iyahang mga sakop sa rianong pari katong nag-atiman sama sa mga sakop pamilya ni Aaron. Dunay giatiman. Ang pamilya ni Aaron mga kaigsunan, ang mga Libita, nag-atiman na sa templo. Kinsa man ang templo karon? Mga tao. Ikaw, ako. Dapat doon na kay giatiman nga mga tao. Doon na kay giatiman nga mauluhaton. Nya giun sa man nato pag-atiman. Mao ba na atong priority or gi-priority nato ang ato ang mga trabaho nga mo earn og kwarta kaysa trabaho nga makaankon ta sa pagsulod sa gingharian sa Ginoo. Priority na to ang sa mga ang buluhaton para sa Ginoo. Muna nga kung Kristohanon ta, dapat doon na tayo giatiman diha simbahan. Nya sa tong pag-atiman atong giampingan, atong gipanindot ba. Wala na to abusari. Sama sa mga Libita. Sunod mga kaigsuonan, ang giila sa Dios nga mga sakop sa rianong pare naa sa Hebreo kapitulo 7 24 hangtod sa 27. Ingon din apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan og ang iyang pagkapari magpadayon og busa makahimo siya karon sa busa makahimo siya karon og sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios.
pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangiliya sa Dios alang kaniya. Busa si Jesus mao ang pangulong pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Wow. Balaan siya wa siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa ubang mga pangulong pari kay dili man siya kinahanglan nga maghimog mga halad sa tanang adlaw una alang sa iyang kaugalingong mga hasala ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang iyang halad sa makausa lamang ug alang sa tanang panahon sa dihang gihalad niya ang iyang kaugalingon. So usas mga ila diha sa Biblia nga sakop gyud sa rianong pari si Jesus Christ. Gani gila siyang pangulo. Muna nga ang tanan nga sakop ni Hesukristo sama ni Hesukristo nga wa magpuyo sa sala ni magpakasala. So ang tinuod nga mga sakop sa rianong pari, mga tinun-an ni Jesus. Kinsa man ang mga tinun-an ni Jesus, gitawag sila nga mga Kristohanon. Muna nga ang pulong Kristohanon mauni sila ang mga sakop sa rianong pari. Maubitaw nang niingon diha sa Pedro. Pedro kapitulo 2, versikulo 9. Balikan nato ang versikulo 9 sa kapitulo 2 sa unang Pedro. Ingon din apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Kinsa maning gisulatan sa unang sa sulat ni Pedro? Kinsa gani ni? Kinsa ang gisulatan? Tanaw nato di papel nga Biblia para mailhan nato kung kinsa ang gisulatan sa sulat ni Pedro. Atong tan-awon ang Biblia di papel. Kung kinsa ang gisulatan ani. Unang Pedro. Atong basahon ang iyang pasiuna. Kung para kang kinsa kining maong mensahe. Kinsa ang giingnan nga kamo ang piniling katawhan sa Dios. Sa pasiuna sa libro ni Pedro, ingon siya dinhi, ang unang sulat ni Pedro gisulat alang sa mga Kristohanon nga dinhi gitawag og mga pinili sa Dios. So ang mga Kristohanon mao di ay katawhan sa Dios, mao di ay ang harianong pari og mga nasod nga gibalaan. Lamang wala ihikaw sa wala ilimo o wala kalimti sa Ginoo. Gipasidaan sa Ginoo, gipahimangnoan ta. There are two kinds of Christian. Dunay Christian nga malangit, doon na mo'y Christian nga maimberno. Magbanday ta. Kay basig nagbatara tagbuntag. Kung nangandoy gitag langit, seryosoha ang malangit yun ka. Dili kay kunahuna ray na langit, ba ray langit, kasing-kasing imperno. Mga igsoon, ako mga pagdasig mo ni. Kung unsay trabaho nga gipial sa Ginoo sa imong kinabuhi, nga mahimaya siya, ampingi sa paagi nga maalagaran nimo siya. Dili kay sa paagi nga maalagaran nimo ang tao. Ampingi ang buluhaton nga gipial sa Dios sa imong kinabuhi. Ang trabaho nga gipial sa Ginoo sa imong kinabuhi. Like magwawali ka, kanang prayer warrior ka, tigtudlo ka diha sa mga bata, tigtudlo ka sa mga batanon, ampingi. Or sakop ka sa mga musician, ampingi. Membro ka sa worship team, ampingi. Kung gitarista ka, bahista ka, dramahista ka, drummer ka, worship leader ka, ampingi.
unsa may mga pamaagi aron pagpakita nga giampingan nimo ang imuhang trabaho para sa Ginoo, ikinabuhi ang Biblia. Ikinabuhi ang Biblia. Pag matinud-anon sa pamaagi sa Dios, i-bless ka. Yes, i-bless ka. Akong mga pagdasig, ikinabuhi ra gyud ang Biblia. Nya sa imong pagkinabuhi, sa atong pagkinabuhi, ayaw ikumpara og mga tao. Even gani diri sa atong programa, daghang mga tao nga misud diri sa atong programa. Doon natoy mga CFD nga nisud diri, wala magdugay. Kay dili na dapat pansinon kana mga pangutana nga way bili. Kanang pangutana nga makakat-on ta. Dili kay pangutana mga kaigsuonan nga magdalas pagka walay kahibalo. Kanang pangutana nga magdala nato og kahibalo. Pananglitan, example, unsa na mga pangutanang way bili kanang magdala nato sa pagkawalay kahibalo. Naay pangutana nga dili angay tubagon. Nay nangutana nako mga kaigsuonan, asa nagpuyo ang bana sa amahan, ang asawa sa amahan sa Dios? Kay matud pa, dili lagi kuno matawag og amahan kung walay inahan. Sa to pa, si Jesus nga naay inahan nga yutan-on, naa po na inahan nga espirituhanon. Ako nang isang giingnan nga, kanaing pangutana, ikaw nalay pangita anak, kay kapoy kanaing pangutana. Ingon dahin siya nga, naanas unang Pedro kapitulo 3:15 man siguro to, or unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 15. Nga kinahanglan andam kamo sa pagtubag kung dunay mangutana kaninyo, mauday na gigamit ng hinigiban. Mauday gigamit nga bersikulo. Ako sa giingnan, tanang bang pangutana nga nadunggan ni Jesus iya bagi tubag. Kay giingon man dito, makasala kuno ko kung dili ko mutubag sa mga pangutana. Kinahanglan andam ko nga mutubag sa mga pangutana. Kay kung di kuno ko andam, makasala kuno ko kung di ko katubag. Kay pastor ko, magwawali ko. Awa na ginas Biblia. Ako sang giingnan nga, pangutanaan lang na imong kaugalingon. Ay na lang ko hago-hago Kay sultihan di ka, dili tanang pangutana nga nadunggan ni Jesus, gitubag ni Jesus. Pagkadaghang pangutana, daghang mga taong nangutana ni Jesus, wa gyud apansina. Munang naa gani mga tao nga mangutana nato, mangutana nimo, wala nay bili, walay kahulugan. Ayaw usiki imong panahon oy. May pay magampo kas Ginoo. Magbasag Biblia. Iblis pa ka. Ako nagtuo mga kigsunan na atay nakatunan sa mga ilhanan nga nagpakita nga kita mga sakop sa harianong pare. O gipakita usab diha sa Biblia kinsa ang giila sa Dios nga mga sakop sa harianong pare. Nagtuman kanunay ug nagmatinud-anon kanunay sa Dios. Mo na ako mga pagdasig, tumana ang Dios, ayaw ra ang imong kaugalingon. Tumano nato ang Dios, dili ang atong kaugalingon. Pagmatinud-anon sa Dios. Kung unsay para sa Dios, para na sa Dios. Kung para nato, para na nato. Para sa simbahan, para gyud na sa simbahan. Para sa mga magwawali, para gyud na sa magwawali. Ayaw kauna ang pagkaon nga para sa mga alagad sa Dios. I-bless ka. Pero kung ang para sa alagad sa Dios, imong gikaon, nya sige kag ingon, Lord, i-bless ko. Igsuon ko sa Ginoo, ako nang nasinatian sa daghang panahon. Muna akong giingna ako magulang. Giingnan ako magulang, nawag siya. Ako din tawag. Isa, bless kay ko pastor sa imong Ginoo, pastor. Tinglipayan niya mga kaigsuonan kay matod pa, bless kayo ko, bless kaayo ka pastor, bless kayo ko sa imong kinabuhi pastor, bless kayo. Muna giingnan ko sa asawa nga pag matinud-anon. Dugay ramang kaita nga dili lang kay asawa bana mga tao ang nag-ingon. Biblia ato nang nadunggan ha. Biblia ang Dios mismo nag-ingon pag matinud-anon.
tumana ang sugo sa Dios. Mao bitaw nang gibotis sa dihang gibautismuhan ta. Unsa may rason nga nung gibautismuhan ta? Aron mahimo tang estudyante ni Jesus Christ. Wala man ta bautismuhi aron mahimo tang membro sa simbahan. Gibautismuhan ta aron mahimo tang tinun-an. Karon kay mahimo man tang tinun-an, tinun-an man ta ni Jesus. Di man kat-on ta? Unsa man itong nakatunan? Mga sugo ni Jesus. Muna nga ang itudlo dapat nato, mga sugo ni Jesus, dili kay doktrina sa simbahan, doktrina sa Dios. Masay giingon ni Jesus, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, og himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an, bunyagi sila, bautismuhi sila sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Unsa may saad? Hinumdumi mag-uban ako kaninyo. Unya unsa may mahitabo sa taong ubanan sa Dios? Magkautang-utang? Ha? Unsa may saad sa Dios? Unsa may saad ni Jesus? Mianhi ako aron kamo makabaton og kinabuhing madagayaon. Dili maalaot. Aron makabaton kinabuhing madagayaon. Ay mga ebidensya, mga kaigsunan dapat sa atong pagkakristohan. Matinud-anon ka, seryoso ka nagtuman sa Ginoo, i-bless ka niya. Timan i-bless ka niya. I-bless ka niya. I declare, i-bless ka pag matinud-anon ka. Pero kung di ka matinud-anon, di ka mutuman sa mga sugo sa Ginoo, dili madala ang Dios bisag hilakan pa nato siya. Sultihan di ka. Ang mensahe sa Ginoo sa akong kasing-kasing, mao ni sikat nga nagdala kog simbahan. Mao ni akong gitudlo sa akong kaugalingon o sa akong pamilya o sa mga tao. Ang tinuod nga naghinulsol, dili makita sa paghilak, kundi makita sa kabag-uhan. Nabag-o ang atong pagpuyo, batasan, kahimtang, tanan, nabag-o. I hope na amoy nakuha nga mga pagtulunan kay mao na akong prayer. Oras na mga kaigsunan nga manamilit nako tungod kay daghan pa kay kong trabaho para sa ato ang anniversary sa atong programa ang Pulong Mong Kinabuhi Ko, anniversary sa atong tigumanan dire, og anniversary sa atong FM radio, og birthday sa nako anang karong sunod bulan. Akong pasalamatan ang Dios sa iyang pagatiman sa akong kinabuhi, siyang paghatag sa akong kinabuhi. Mukanta ko mga kaigsuonan before ko mukanta ko before ko manamilit. Mukanta ko. Pero lobat ako ang kuan kay lobat man ni signal mang lobat ay kung bateryo man ako ma-charge. Sunod na lang ko mo kanta kung lobat po ning usa. Ako siyang tan-awon kung di ba lobat. Okay ra. Okay day, ang usa ra day lobat. Ako kadahon lahutay ra gyud ta mga kaigsunan, lahutay sa pagkamatinud-anon. Lahutay sa pagtuman sa sugo sa Ginoo ha. Dili kay lahutay sa pagtuman sa kaugalingon, kundi sa Dios mga kaigsunan. Unya sa paglahutay do na nay mga pagsulay matag karon og unya ha. ba may kinutuban man ang tanan?
Kalisdan ng kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay may ogmapa. Amay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Kanang kabuat mo, tabangan ka. Ayaw ragyod pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay may ugmapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Mapinud-anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos tumulito ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya, kay may ugmapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Dili kakabsan sa tanang butang, kung si Jesus ang imong alagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, kay may ugmapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Ako sa katahon mga kaigsuonan katong ang pinging kinabuhi mo, katong pili ang higala mo.
pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingin ang anak, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Anang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan raka, busa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katoyoan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sundilan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahatlugi mga pagsulay, ayaw tapalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Ang pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingin ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Kanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan raka, busa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahatlogi mga pagsulay, ayaw kapalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo atong higala. Abli ang tam Dalaygon ng Dios mga kaigsuonan nga nagpanalangin ka nato. sa kalangitan karon ug sugdi pagpabuhagay ang kalay. So hapit na yun mga kaigsuonan ang ato ang anniversary, Marso City na. Sunod simana na. Tugmo ka kining kasing Og samtang padayon ta ng andam,
Padayon ang Dios nagkuban og nagtagbo sa unsa may mga gikinahanglan. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon nagatiman og ako nagtuo nga ikaw ug ako sa Dios kita giproteksyonan. Magampot ta sa dili pa ko manamilit sa to nga programa ug pasalamatan nato ang Dios sa mga pulong nga atong nadunggan. Amahan na mo nga Dios nga magkagagahom. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amo makanamo. Pinaagi sa mga pulong nga amo karong nasabtan na dunggan, mga pamaagi nga amo karong nahimdumduman. Nagpakita nga kami imong giampingan. Salamat o Dios nga padayon mo kaming giatiman bisan pa sa mga panginahanglanon sa amo ang pagsaulog sa imong pagkamaayo karong Marso 7 o God sa labi na o Dios sa kursada. Salamat Lord nga ikaw ang Dios padayon nga naghatag kusog kadasig proteksyon nga sa among pagpangandam sa mga buluhaton nga kanunay namo nga giatiman. Padayon mo kaming giampingan o giproteksyonan. Salamat Lord sa mga tao nga imuhang gipanalanginan og padayon nimong panalanginan o Dios ang ako mga kaigsuonan. I declare blessing, blessing, blessing sa matag usa. Salamat Lord nga imo kaming tabangan sa pagkinabuhi sa mga pulong nga ako karong nakatpunan na dunggan na sabtan tungod kay ang imong pulong buhi man ug maunay mo dala sa among kinabuhi dihas imong gingharian. Ubani kami o Dios sa among nga pagkinabuhi nining adlaw ug sa mga buluhaton nga imong gipial kanamo. Ubani kami, tabangi kami nga sa amo ang nakatunan mo'y among ikinabuhi sa tanang panahon samtang nagpuyo kami sa kalibutan. I declare blessing, kalampusan, protection, kadaugan sa matag usa. In Jesus name, amen. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og happy weekend sa tanan. Blessed morning, blessed Saturday. Ang Dios magpanalangin. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdaing nag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,